Hello guys, welcome to my vlog. Nagsurvey kong youth, karong adlaw guys. Murag akong yuta guys, murag tubig ka naman ito. Murag lawa man jud ni guys. Ako ni Swen og taak og lawan ba? Murag dugay na jud ko wala ka anihi guys. Tara guys. Samahan niyo ko guys. Nakita mo yan guys, oh? Oh? Malaki po yan guys. Malaki po yun ang ano ko. Ano kaning yuta na ko. Ano ang yuta? Ako ni suway nung taak guys. Uglawan ba? Ano guys? O baka dibitin din sa. Tabi. Ala, naibitin naman dia. Sarap ba isda dia? Ispa na. Hello guys. Hello. Ano meron? Kita mo to guys? Oh, kita mo to? Tanang ko bro, kahoy gid na. Do? Mo na ko yuta ron guys, wa. Gitubigan. Hmm? Ara guys, yee! Swimming na guys! I believe I can fly. Ay, ayatak. Mira. Ananay gamay. Paglangoy. Grabe sa kong yuta. Matubigan gyud. Pila na ka daw siguan. Ora gyapon ni tubigaw agin mo lawom. Hey guys. Ato na sa to. Karong adlaw guys, birthday is kong apuhan guys. Daghan kay may guys oh. Ako ni mga igsuon o asawa sa kong igsuon. Ato na to akong apuhan guys nga birthday karon. Wa man tay sa ingat. What? Nanay, i-surprise sa ito lang adtoon, mo-greet lang tag happy birthday. Sana all. Hey guys. Samahan nyo ko guys. Hey. Oh. Tama na guys, oh. Oh. Kanang mga balay dia, amo na silingan. Hindi lang naman na ada kay lugot na dia. Hey guys. Nayo ba dagan kay mag-date dire tag gabi. Sila guys, birthday sa kong lula ron guys. Ako adtoon, mo-greet ko happy birthday. Yes. Sinsa na ron na, bro, nabuang jud ron guys. Uwan man good no. Galayan ang panahon. Push.